Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini ang inyong higala kabisaya no B, ang malipayon na usab nga mopambit kaninyo sa minungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutluon ang ikaduhang Korinto kapitulo 8 bersikulo 8 nga nagkanayon. Ako wala nagsulti pinaagi sa kasuguan, apan pinaagi sa kahigayunan sa pagkamatinguhaon sa uban, ug aron sa pagpamatuod sa pagkamatinud-anon sa inyong gugma. Si Pablo wala nagsugo sa church sa Korinto aron maghimo niini, apan gidasig lamang sila nga buhaton kini. Ang sincero nga gugma naglangkob sa paghatag sa uban nga dili makatabang sa ilang kaugalingon. Kini nga matang sa gugma o paghatag nagpasabot nga wala magkinahanglan og balos gikan sa mga tawo nga gihatagan. Ang paghatag pinasubay sa malipayon o kinabubuton nga kasing-kasing ug dili gayud sumala sa obligasyon o sa mando. Salamat ug maayong adlaw.